everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ni anakit siya. Maayo na kit kawa sila si Arnel tini. Maayo kay miabot gid ka. Importante kini makunda, di ba? Gawas pa. Magkakwarta ko ini. Okay. Ambi na ng mga ebidensya nga dani mo. Yan yung bag, ma'am. Nadihang tanang mga hulagway sa babae nga imong gipasusin ako. Good. Ambi. Ako ning tan-awon. Mga mga hulagway ako nakuha. Tao nga na imong customer, anang babayana. Lili. Mawagtang ka na gid sa kinabuhi ni Arnel. Pam ka gid ay. Manya, magpaabot lang ko sa imong bayad ako, ma'am. Ako na ning gibutang sa imong bank account nga gihatag nako. Og pagpaabot na lang sa lain akong isugo nimo. Tod, tulo na ka lalaki ako nakuha ano hulagway, ma'am. Mangutan ako. Ngano nakuha man nimo ang maong mga hulagway? Tod, kaya nakailan ako ang bugaw mismo anang Lili. Oh. Mao ba? Kung siya na mihatag na ko ang mga hulagway, itaguan. Aron, mahimo niyang magamit batok ni Lili. Mao ba? Okay, salamat. O usa na niyang customer ang akong gisulti, ma'am. Hain ini. Kanang tigwa nga James. Oh. Good. Dako na kayo ning gamit nako. Batok sa paduway. Okay, sige na. Makalakaw ka na. Okay, salamat, ma'am. Mukontak lang ko nimo kun doon na pa ko'y laing isugo. Okay? Okay, ma'am. Nagsulti naman din na sila sa kaito ka ni lalaki. May kitunol ang lalaki kong ifon. Ito na. Misa kayo na balik sa taksing lalaki. Mapiyan ni. Kung sa mga tuyo ini kang ifon, bahala na lang sila. Matukos kusina. Mapagmanom ko tubig. Wow man. Basin pag mawani akong kakulpas tugkan. Kung napa ko yung cellphone, makapanawag yun unta ko ni Arnel. Kung naunsa na yung inahan sa ospital. Ma'am? May mata naman sa ka. Arnel, hindi man gyud ko makatugog maayo. Makinang mo pahuway ka. Ug paningkamot. Mutanaw makakasa sa imong apo. Oo. Pero wa mo magdali. Si mama saboy. Hindi mo ko na mahimong i-drawing ang bata, ma? Ug mahimo na siyang bata. Ay, pasalo ako, Arnel. Pero ambot ba? Ambot. Anong gusto magyo ko makakita? O makahikap sa kong apo sa di pa ko mamatay. Nasagana imong sinultian, ma. Hiskot na saganang patay-patay. Di lagi ka maunsa. Kumaningkamot ka, okay? Okay. Sige, maningkamot ko nga mabuhi pa. Kana gyud, ma. Bisan tungod na lang nako, ma. Murag milawag na akong dugan nga nakainom na ko tubig. Lawam na kay gabi. Pero wapag ko maduka. Maayo kay nanao ka din sa kusina. Dili na kumahago sa pagsaka nimo sa taas aron hinginlan ka. Yvonne? Usa naman sa nagipanulti nimo? Lawam ng gabi. O pa di ka mo pahuway anay mo daot ang plano nako? Tungod kay dili mahimong pasagdan ta ka nga mangilad ni Arnel.
imong gipanulti? Nalimot ka sa akong gisulti nimo. Nga doon ako'y umaabot nga ebidensya. Aron mailhan ka nila ni Arnel kung unsa kang matanga sa pagkababay. Naunsa naman sab ka, Yvonne? Wala lang yung laing masud na imong utok. Gawas na ako. Hugaw ka, Lily. Hugaw ka. Og niya ang ebidensya sa imong kahugaw. Ang imong mga hulagway uban sa lain-lain imong mga lalaki. Dili? Oh, of course. Dili ka makatuo sa akong gipakita nimo karon. Kay nagtuo man ka nga way nahibaw sa imong pagbaligya sa imong unod sa lain-laing mga adunahang lalaki. Dili. Mauni kini ang ako ebidensya, Lily. Kung unsa ka kahugaw, niya ang tulo nimo ka customer, Lily. Tutuki sila. Aron malabas sa imong huna-huna ang imong kahugaw nga gusto nimong tabunan sa pagpakigminyo kang Arnel. Wa ka na mahimo karon, Lily. Tungod kay hugaw ka. Hugaw ka! Yvonne, maluoy ka. Ayun na ipakita kang Arnel. Mahadlok ang biyaan kaniya unsa. Maluoy ka, Yvonne. Dili mahimo mahibaw si Mami Corazon bahin ana. Oh. Mahadlok ka nga mamatay ang inahan ni Arnel? Kung mahibaw siya nga ang iyang anak nakapangasawa og usa ka call girl, escort service, og sa laktod nga pagkasulti, pam-pam, nagbaligya sa iyang unod. Oh. Oh, sige. Tutukig maayo ka ng maong mga malaway nga hulagway nimo. Ug sa mga lalaki nga nahimo nimong customer, Lily. Dili! Ay, salamat. Diabot ng ko. Ano rin ni autos gawas. Kaya basig manawag si Arnel. Huwag, pabalikon ko sa ospital. Magkapawari ko kung gamay ni. Mo inat-inat lang ako sa kong lawas. Muhilak jud ka. Unsa man nun? Tingog baron Miss Ibon? Sige pa, Lily. Hilak ka. Si Miss Lily lang yagi kasulti. Huwag na sila sa kusina. Lilion ko. Dili lang musod. Oh, ayaw na pag-hak. Naunsa man ka. Yvonne, dili makayo ka Mami Corazon kung mahibaw siya bahin ini karon. Tuwa siya sa ospital. Abi ni mo, Lily, ikaw ra gid ang magbuot. Aron dili mahibaw si Tita Corazon o si Arnel sa kahugaw sa imong pagkatao. Pasabot mo ipasabot. Layas karon dayon. Pamutos ug ayaw nagpakita kang Arnel. Unsa? Ikaw ra gid ang makaluwas kang Tita Corazon gikan sa pag-atake, Lily. Kung magpalayo ka ni Arnel. Lily, huna-huna akong unsa kang kahugaw nga musagol nila, Lily. Dili mahimo nga ang imong anak ang musunod sa katigayunan nila ni Arnel. Tungod kay lapok ka. Lapok ka. Pam-pam ka. Busa, hatagan ta kag panahon. Karon tibuok gabi. Kinahanglang mohukom ka na. Ug unsaon nimo sa pag-exit sa kinabuhi ni Arnel ug ni Tita Corazon. Lily, unsa man ang imong gibuhat sa imong kinabuhi? Nangustomer ka gid ay. Tinuod gid ay nga call girl ka. Gusto si Yvonne. Dili ka ngay musagol sa pamilya ni Arnel. Kinala makabiya ko din eh. Naunsa man ko. Nganong mihuot pa rin akong dughan? Kalitan lang ko na hinumduman si Dalia. Naunsa naman kang akong kaluha sa mga kamot ni Arnel. Dili gyapon ka makatog dinhi siya. Dili. Lo, kalit kong nahunahunaan ang akong kaluha. Siya ang nag-antos karon tungo sa silot ni Arnel. Ay, kilang. Sa mukha niya mo kinabuhi. Ay. Pero, ako pa ni mo dahil, no?
magpatabang kasi mong kaluha. Unsa? Kung ako imong pangutanon, moingon yun ko nimo. Gabalik sa imong pamanhunon. Luhod o pangayog pasaylo. Unsa? Kinala makabiya ko din eh. Sa dili pang mabalik si Arnel. Ang bag. Ang sanamsan ni na-discoveryhan ni Ipon. Kinala matago ni Gika ni Arnel. Ang sayang inahan. Dili mahimo mo samot ang stress siyang inahan. Kung mahibaw siyang call girl si Lily. Wa nilang pagi. Mubiya ko din eh. Mubiya ko sa kinabuhi ni Arnel. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!